and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Human silang klase ni Emily ug Michael, nagsabot na sila na manuroy sa mall kadali aron mag-snacks. O kumani ni, ihatod niya si Emily. Apan diyang niabot sila sa usa ka parkingan sa motor, wa na ang motor ni Michael. Wa ang ako motor. Nay. Hain man ako motor, wa man lagi dire. Oh, di ito ikaw nagkuha. Ala, kinsam na ito. O, usa to nay? Di nagkuha. Kaya kung ikaw to, kay yan o magkaya nagpaanas motor. Tagtuog ko nga ang tagiya mo ay nagkuha. Emily, gikawat akong motor. Ha? Ano ba di masab ni mo gi-parking? Okay ra man gud dito sud sa eskwelahan. May parkingan nang man dito ug safe pag yun. Ang ako magud nga, sukit naman din ako din Og mubayad ba sa gani ko ni Manoy sa parking? Safety man ta din kay kapila naman ko magpark sa motor din Wa may natabo. Karon naman Hagyo ko'y kalibutan dong kung maugi pagtuo na ako gani nga tagiya yung sa motor mo nagkuha kay atay Yano kayong nagpandar. Yan, larga na yun. I-report na yun sa police, Mike. Basig ma-recover pa to, ipa-platter. Pakyas atong sabot ini, Emily. Sige lang, uy, okay ra. Daghan pang yun, Mike. Sige na, kuyugan ti ka pag-report sa police. Tana. Unsa na Kim, ha? Wa na'y motor ang akong karibal. Dili na siya makadali-dali og Dani, Emily og Panuroy. Og mao na ning higayon na nga danihon ko si Emily. Unya, nagtuo ka nga tungod kay wa na'y motor iyang uyab. Mukuyog na siya nimo sa dakong kasayon. Oh, ayaw pa siguro Rafi Boy eh. Tanawon to lang, Kim. Suwayan ko. Og nakaila ka na nako, Kim. Whatever Rafi wants, Rafi gets. Rafi, kung unsay mga plano mo, out na ko na ha. O abay ni maayo akong mata. Milutok pang dugoong. O klaro pa kay kinarosan ni Emily. Mahadlok ng gani ko nga, makitaan ko niya. O mailhan ko nga ako'y nagbiran niya pagsakay sa van. Ayaw una akong iapila na ha, kung unsay mga plano ron. Kim, palihukon ko ang kwarta. Ikaw, bahala ka. Unya, unsa ako man ang motor? Labing siguro, gireport na sa polis, ngalawa ang motor. Ipachop-chop na. Ipabaligyan na sa mga bugoy. Sila na bahala na. Unya, di ka mga usalin. Ipabahin-bahin na nila. Aron malipay sad sila. Lahi yun yung rage di. Wa, magkinanan ng kwarta. Okay. Sultihan ko mga bugoy. Mag-commute na lang ko, Mike. Ayaw ka balakan ako. Daghan mang jeep. Kuyog ta, yata tila. Sorry ha. Wa nung matuman tong plano nga matugmol. Ay, kawgid no. Mag-sorry pagid ka nga ikinawat ag motor. Sige lang. Ako lang hangyon si mama nga akong gabito niyang auto. Oh, may auto di ay mo? Mo man gamito ni mama siya mga lakaw. Pero ning higayon na karon, pero bila nagpundo sa bahay ang auto kay unsaon si mama. Naama lang sa bahay permi. Maghubog. Ha? Maghubog? Nga naman. Taas na kay sugilanon, Emily. May kinaiya si mama nga bisan ako nga iyang bugtong anak. Di ba kasabot? Unsay bot pang ipasabot, Mike? Nga na dahil mama ni mo? Ay lang pa utana, Em. Kaya hangtod gani ako. Hangtod gani si Lola Hubita. Wa masayod ganong ingon ni ana nga akong inahan. Michael. Di ta makiskot bahay ni mama, eh. Tara, anak ta sa atbang, magpabugnaw lang ta. Apiki na sa oras, Mike. Nalangan natang ni ato ta presinto. Nag-report sa imong motor ginawa. Mupauli na lang ko. Oo, dahil no. Nalangan noon ta. Sige, magtaksi lang ta. Gasto na kaayo. Jeep na lang.
Og ay lang kong ihatoid. Amay ni mong buhaton ruhan nga pahibaw ni mo imong mama sa pagkawas imong motor. Sultihi siya ha. O, kinahanglan yun nga ako sa sultihan. Siya gawin nagpalit anak para nako. Pero ihatod tigid una ka. Ayaw na lang lagi, ako na lang. Ay, dili ko gusto. Gadua pa ilaing mahitabo ni mo, Emily. Ah, nanan pa yung mga taksi, oh. Ako sinyasan. Cheap na lang ang tata. Kung nag-jeep ta, di ka matod-hangtod sa inyo. May nang taksi kay, di ba sa kumanaog? Araw di ba kita ni Tita Nuring? Aw ni Mama Nuring di ay. Katawa ka lang. Mura juga gwa mag-uul na nawad ang motor. Ay, basi ma-recover pa to. Basi na lang. Ay, doon lang ta. Ay lang ipatungod kis amo. Makitaan kang mama. Noy, lugay lang palihog. Dinhi na lang. Sige ha. Salamat. Kadit lang. May gusto na. Sige na, bye na. Ayun nagkanaog ha. Ayaw naglarga no ha. Lantawon ko si hangtod magkasuhod sa gate. Di taxi ka na? Kinsa tong naghatod nimo? Kinsa, Emily? Si Michael to, no? Tubag ako. Kinsa? Dili si Michael Maway. Classmate ako. Nakitaan man ko niya nga nagatang og jeep. Gipasakay ko. Og mituyo gud paghatod nimo dinhi sa ato. Espesyal kang gihatod. Madi na kamutuon ako. May pagduda na ko nimo, Emily. Sukad nga gikasuod mo katong Michael. Classmate na ako, ma. Dili to si Michael. Mag-ilis na ko. Excuse me. Pasaylo ako, anak. Maayo nang masumpo ko ikaw. Aron makahuman gid ka sa imong kurso. Saraman unya ng trato-trato ba? Kung makahuman ka na. Maulang gid na'y tuyo na ko, Emily. Why si mama? Nakasabot gid ka na makako. Sa ato pa, di na gid siya masugot ka makikrelasyon ko ni Michael. Kung may bawas siya nga kami nagyod, siguro ko nga ikasakit kiniya. Unsaon na lang namin ni Michael. Love na mo ang usa-usa. Og nahibaw ko nga mahal ko ni Michael. Michael, haing motor mo. Naghayod man lang ka. Kuan la. Gikarnap akong motor. Ha? Uy, pagtarong ba? O lagi la. Gikarnap. O gireport ko na sa pulis. Gipablatter ko na. Pero ang butlag, marikaber pa ba ka to? Ay, Michael, nagbinuang ka lang no? Wala, uy. Tinuod ang isulti ko. Usa ba kita buwa? Nagpataka ka daig parking. Wa ba la? Nagbayad magalit ko sa matag parking na ko. Natimingan lang yung tingalis kawatan. Uy, insultihis mama mo, ha? Oo, Lola. Sultihan gina ko. Ganiha rabaya ng naas iyang kwarto. Wa siguro na mahubog o ambot og nahubog na basag kahana. Ay, maurag yun ay makaingon sa iyang sakit ang pagsigig inom. Hala, sige, susiha dito. Nanlaak man. Masig natug lang tingali. May kisaw siyang kwarto. Natug yung tingali si Mama. Wa, di mo tuktok ka. Oh, uwa na lang, Lula. Natug tingali. O niya lang kung magkisulti. Si Emily. Hi, babes. Babes pa? Gikan ka ron. Mao na itong tawagan ay, ha? Babes. Ay, di ko ganahan, anak. Ako lang gungain. Nalipay kong nanawag ka. Ikaw ba? Nagkahimo ka pagpahiyom nga nawadan kag motor? Ay, naman tong ka. Gikan kong naghatod ni mo, diretsyo na ko din sa bahay. Oo niya, sa may phone ni mama mo. Gisaltihan na ni mo? Wap sirado mangguli ang kwarto. Ikaw, wa ba makakita si mama mo nga gihatod kag taksi? Kita kaayo. Nangutan na dayo kinsa naghatod na ako, nga di taxi man. Namakak ko.
Giingan ako nga akong classmate ang naghatod. Pero wise kay mama, Mike. Iyang pagtuo nga ikaw gyud ang naghatod. Wa na lang kumutingog misuod ko sa kwarto. Huwag din magkagusto si mama mo nako, Emily. Tungod kay nagtungha pa ko, Mike. Mao nga dili pa maayong mahibaw si mama natong duha. Taguon taon na nga tong relasyon, ha, Michael? I love you, Emily. I love you too. Oh. Michael? Unsa lang nabuak? Nabati na ako. Ngano to? Bye una, Emma. Susihon ko si mama. Manawag na niya ako na balik. Bye. Lula! Lula, unsa na ba sa itong kasaba sa kwarto ni mama? Unsa itong nabuak, Lula? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!